na kung kauban dire. Ang uban wa na gid sila nilapos. Asa na to sila to ato rang balay atong nailagkaw to. Diha. Nya. Next time pod sa ilog na pod. Next time sa ilog dayon. Muna ang view sa Mabinay. Ari basuri ni. Ugma adto sa nila. Ay kami lang ko ba sa. Ha? This is it, Pansit Super Migubay. Wa mao karon. Nagsuroy na pod ko dere sa kuan. Sa Ari Basore. Pon, Ari Basore man po no. Dili bukid ni Bukid Mabinay. Oh, bukid. Dayon ako yung mga kauban. Mas lao. Hoy, pahiyom pod mo. Oo. Sila mamansin kayo, balo na lang yung kabayanan eh. Ano siya ang Ari Basoroy? Agoy, no trespassing man kay. Iman pasudlan. Ubos na agi. Basta agi. No entry. No entourage shopper pa. Oh. Juan. Ilang tao. Uy, ilang tao. Ayun mo na siya view oh. Ano siya ang view dire. We're on sugar farm. Sugar cane farming dire. Ay, dyan ba? Tanaw. Ay, dahil. Yung lubon. Yung lubon. Lubon ko ng bato. Jo, lantaw. Hi. What's up, man? What's up, my man? Ilang. Asa pa doon na? Haligaw. Ah. Ligit. Kanang diha unsa na? Lagyan ako lagyan diha. Ah. Para dito unahan. Mga layo-layo gid siya kayo. Mga tuwas oras tagbiyahe sa. Aw sobra. 30 minutes. Dayon, adto na pumista. Ito, subat ang ilaw. Ilaw. Tabunan ng nabong. Talaga nagkasayang lang. Jo, hi Jo. Nama, na. Mga prank ani. Janet gapon nga. Ano kayo? Kay mahaway mi. Mahaway mi kay nabad trip man to kay. Sumbong man dai nimo. Nimo. Mama. Alam na nagpakarga mi diri nya wala sa business laagra. Hoy, 10 minutes na magutom mong laag. Balak. Bisa man ingon na battery na nanumbong. Bisa man ingon. Meet Jenwa. Jenwa hay sa akong kuan. Didmak ay didmak. Sama na ni. Didmak ay siya oh. Kaya good pero kay kitag mo. Joan. Tara Jo. Hi din Jo. Yung mga bata. Walay hinog. Guys, kami dito sa highway. Bayabas. Ay bayabasan. Naasa? Tanaw. Na diri among katubahan dili amo atro ilahan. Ho? Saka dito pag-live. Dali dire. Ulit to. Sulod mi sulod. Ayo. Ay, ganito pala ito. Ayo. Oh. Sulod mi sa land ay sa. Okay. Dahil
utang. Kira mo ako. Ay, hinog. Taga ikaw. Ay, gits kahit. Sayo, pero kawa may tulog. Pero niya, hindi kami nagpakarga. Ha? 30 Para minutes. pag ginay-food dahil. Okay. Tulog kong always kang food. Gita pun be. Ako man yung original nga video, man ako repost. Sure. Dili mo nga i-post, i-publish mo nga sa YouTube. Sa YouTube ba? Sa tupon no, babaw pon. Kami ala. Sa live, magod ka? No. Wala akong live Sa rin ka gamit nyo. video ra. Pon sa tupon ko. Kami ang ganyan. Selfie ra, pero ayaw na. Ayaw kay. Sige, selfie. O sige to ako ang kuan, ako ang mga subscriber. Gabi ko subscriber. Mga tao saging. Saging. Biabas di ay. Jabas. Kawan. Ahal itong ilog dahil po. Ilog ka? Layo. Doon sa friend. Ha? Sa ato ba yun? Al lagi yun. An? Hewa tulog ba eh. Masa daw sana magkarga dahil. Okay. Okay. Ayo, areo. Iko pon. Dapat po hinog. Kaya basa. Ini si hamburger. Yo. Mabinay. Ito mabinay dapat ka ne. Sana siya. Ay mabinay. Ay basul de. Lingay man. Manding. Wala rin siya dahil dire. Sila tubod ay. Juan. Juan. Ato ka dito ya? Ano yung tagyag na itubo oh. Ni. Chicks. May ang katubhan oh. Bulon layan pa. 10 hectares. Pa. Doon sa ba? Layo na rin kon. Ba? Layo na rin. Dito ra. Dito raw mo kayo bulto do. Ato ra dito. Buntog ra. Itong Subaro. Kamalik. On daw ito kamalik. Ang uban to ragaw na. Sangit. Mga kuan lisos kong baba. Bayabas. Yaw. Nga, iro. Wala ang iro. Warja na dia. Ayaw, ayaw, Saka. ayaw. Warja ka diri ha, warja. Langit niya man kan. Iyo man sulugon mo gud niya. Sulugon mo gud niya sa ali niya. Oh. Ah. Asa pag nailubay? Kani? Ah, mo dito ni. Oh. Ya, dang may sulak. Kamalig. On the way to the kamalig. Asumahan, asang kamalig ya? Itu orang kemarin tuh. Tirado man. Lahat po. Bon. Small. Mainit. Super pamog. Ang kamalig katordeng na iro. Pag
tuman ako layo pa siya po na kauban dire. Ang uban kuan na gid sila nito. Asa na to sila to ato rang balay atong nahilagkaw to. Ya. Nya. Next time pod sa ilog na pod. Kita. Next time sa ilog dayon. Muna ang view sa Mabinay. Ari basuri ni. Ugma at ito sila. Ay, Ugma. Ha? Balabak mo naman. Dili ko man nagita ugma. Bala. O ugma lay na pod. Muna siya ang nindot nga view diri sa Aribasuri. Part sa Mabinay. Muna siya. Mabinay. Mabinay. Aribasuri. Aribasuri. Gold part mo sa Mabinay. Lungsod barangay man ni sa Mabinay. Muna siya diha o. Muna diha super farm o dinhin na lang ko ito para uban kay kung ako maring tiwason so pakayo niya hapon na. So bye-bye na lang ug salamat sa pag-uban ng station sa panakasubscribe sa tag and hit the notification bell para update ka mo sa umabot akong videos and bye-bye.